Pag nga bigat manen kaparparalan, pantay mo nagbirok ti uungan kay kuno ni pare. Ada kanu nakita na nga uong gi taltalon da, ti taltalon da. Pantay walaen. Ayun na paw. Hoy kano nga banda. Sige amo na ka. Ti ni pare nga ka suko na ka adda kano. Pambi kano laen. Ganti ka natengan na ni pare. Ni pare kumpare nga makapirday. Doy na nateng na kano gituya. Pukrakas kada utong ti mula na to ni pare-pare makapirday. Pantay wala na yung nakita na. Kit patay bigat ka no kit nagadunaalan na nga uong may sa timba. At inalilaw ko mo na nga may miyalaan ta. Alag kay yawit ta si dambi manan. Pantay ka no kat na nga banda. Ay naparay. Tuy kano kahit kung kuna na kaado kano ang ginala na tatay bigat ni kaparparalan pare-pare makapirday ha? Nga maduda dyan na Sini? mabali na gitan jaw Sini? Oh, tama ni. mabali na kita kakasta niya nagitaw ang kutsilyom di jaw ang kutsilyom Badang aja jo. sige mabali na tayo badang Kuya sinukil. oy sinukil magalapay ka no ti badang ni pare jay talan tagi ti uong nga ka tutubot to iya po arti dagayam si ka arti dapo niya arti da niya medyo nakulimlim ti panahon kami na po sa makatudtudo nalilaw ko mananani kan ati kadakon kumpare kaon ala hindi atoy tag si datay man ti uungin uong ungwet nga kunada aratoy da po ni katumbol katumbol ng mga mushroom uong agadok sipay na po ni so ati ti uong agadok nga kung kunada nakasudod sila babatit yan imasan na nga si Dal na po ito na makatudtudo dyan jaw ha tida dyan yan babatit bali na gitu jaw so kilim dyan ba Kulin ya. Pati jika unag adi yung nagnaba gitada na ang pagtuban ng naka ay. badi yung tubong tulad tata nagita na po ni ala majestic na ba na yung imas ay nalamatay stick na Ori ka lang siguro katagat na ninyo. badi nagalas may mat nalamatay stick na so gitu ya po niya tiuong tinimasan na sika nalilaw ko man ni pare mamarang ako na dapaw sa atit kim imasan ng sidaan sa dupay tinapaw tuy hupay gitoy babatit katumbol dapat di apaw ini sudah kita apaw so galala ni pare J Banger anan tayo magitoy nagimas ngay dati yun ti kuanan banat nan ang mushroom uong agadong ako nada ata kaslalan sapay lang si kapo niya ngayon naimas day tao
Nga to jaw, lakot ati jaw? Lakot ta? Paglapan tayo. Ya kwa, tao, birok ta. Kambas ta ba? Ano ka, dumala ta? Gaduda gayam ti jaw. Nay, tada yan ti ka kwa na nay. Jay. Nagkaduda si ka. Ado ato itatang majin na nalak di kalman. Natadem mati apo ti ka. Bawal ay ti dulcer na. Kaya natadem. Dure paraparalan lang ato video tayo apaw. Ay ka buyan nyo latta ko mama. Ito maragsakan kami mahit. Ni badi-badi ka apaw. Jay, pagpagod ti uong. May na po. Okay, buno. Well, may kayon ka pidot ti uong mamarang ako na da. Baka no di mi pa ala natin apo kay baka dati makakita takawod na di awanan. Dapat makauna. Palpak kami na po ha. Adunala na jaya. Di pari ko yan. Nababungan na lang ako na eh. Nagimasan na yan. Nagadupay si ka na yan. Ngam kasla ko pa lang pusporo. Yung sa titikim imasan na po ngalaan. Kung talaga nagtubot to ya pare. Oy, tida nga talaga po. Tigti uong nga mamarang ako na dati. Tida ni. Ay na nakachamba tayo sika. Badbad dekak pa jida dumagaya man. Ayan, supay. Tuwa dito. Madidam mo ate Jong, madidam mo ni uncle mo. Magdalak tayo sa radyo pa. Nagkatun si kapaw. Uy, nakachamba tayo. Tida ni. Datoy ate sida. Ilo ka na. Nagbubuot jida duman na po. Tida na nga ni si kanay. Tida. Nagkatun ay nagsamik nga natin pinagkakaan kaon. Mamarang nga talaga mantalinisan taman. Ngayon saktaw. Dadtoy da. Dadtoy da po. Nagiti uong nga nagado. Ado at tinala mo na pa rin eh. Adon. Kiti suksuk na. Dadtoy da po. Ay, hala. Nagragsakin na yan. Partida ni sudah tag ito yan. Nalay nga talaga nga bumirok ni kumpare. Nalay nga bumirok ni kumpare nga tinakasan mo ni kumaray. Jay rata. Alaan tayo apaw. Nagarbisan na apaw. Tudong. Alain tayo atin na po baka dapat makakita ka mabagi tayo. Nagkatugayan dito isi ka. Ate apo na overbloom atin na overbloom jaw titawag na ya. Overbloom pa. Right. Nasabong-sabong na ita data. Right. Ay na nagpintasan na ya tagpito tanti. Oo nga maragsakan akman. Gar arbisin na po. Matutudo pa gamit ti lugar na
Ah, nagkatun ay maragsakan tayo tiyan man natin aray nagkadung ako tunan na matida na nagkadung tuida guys may busati damdama po mapagot mo mami narunot tumati mamon harap tuida nga talaga po ni naduda nga talaga nagtututon si ka tuy nagtuida niya po ni ba safe ito kita lanteon alaan tayo natin na po katumbol ta baka dapat makakita no bigat ati ka lang madimulan tayo so kung nana ni pare pantalain ko nana ay na po nagtibay na sige bye nagadun na nga buna rin nagsakitan kaganan ikarga mata ni Jaw lupeg tubo siguro no bigat to Jaw sublin taman no bigatan ay ay sa atin na po nala dapat di bangir mushroom winter mushroom hunters parik na gaburan dalang gamin tao sa atin yung mushroom ventures tayo dito na dito yati sida galala ni pare dyan dah ini enak sudah gitu nih mushroom venture sa atin udah tudo si kagraw dati dati ti masih daw lawan ta nababungan talang niya Jaw nakatubo na eh pati may kutubo na sige na naglingkan so titinala tayo apaw uong agadaw ginalamin na po tabaka dati mapandi tao dati mangala ipamalam mo pa yataw yawanan na po kanya ti kwan karuba dati man nalaw na po so aji lang apaw adupay tinabati dyan ng kalapos purupay lang ti tsura na sublin mi kanon tuno bigat apaw so natati badi-badi nga nangawis kanyak nga baga na po kat adda kano ti puong agadaw nga nakita na nakaalagay miso na tayo pikas pikadon may sa timba hinala na tinay Joe tinay talaw laan tayo ay dudunga ta kas dagi ginalam buhay gusta tayo nga banda buhay no pati pa yung nagtubo ay so as chilangan na pa ti ko tayo adupay tinabati di jay mabatkit pay kalapay lapos puro sublin tayo no bigat apo kat atoy nala tayo uong datoy iluto tayo tata
Kay lubat ate kamera ko na po kay sa pila ko patagbuya kay ti video tayo nga parparalan. Lubat ate na po kay ag-subscribe kay lat ako ba rin parparalan ti video tayo. Nalain nga bumiro ka dyan ni kumpare nga makapirday. Subscribe. Thank you.